Mayong gabi sa tanang suking tigpaminaw nining atong programang Good News sa Dumaguete. Sa makausap pa kini si Pastor Mark Benji Orot. Mag-greet kaninyo og Merry Christmas sa tanang naminaw karon nining takna sa kagabion. Stay tuned. Manghinaot ko nga kamong tanan, anaa sa mayong panglawas og nanikay-sikay nga mabtik ko nining takna sa kagabion. So sa mga naka-tune in karon pa lamang akong ihatag atong hotline number aron atong ma-greet ang atuang mga mahal sa kinabuhi niining panahon sa Kapaskuhan. I-text lang sa 0975-870-2851. 0975-870-2851. Maayong gabi sa kini kapinyasahi nga gabi tungod kay ani adinhi karon uban ako ang igsoon. Siya si Pastor Maldwin Orot gikan sa syudad sa Tagbilaran og nining taknaan niya siya sa Dumaguete aron usab sa pagbisita. Busa ako ang hatag karon ang panahon aron kaniya aron sa pag-greet pod. Signan ni siya ganahan nga i-greet. Pastor. Mayong gabi sa tanan nga tigpaminaw niining programa sa kahanginan. Akong gi-greet diay ug mayong pagpaminaw diha sa taga Hinaki sa ako ang mga ginikanan diha og mga kahigalaan og kaparintihan. Mayong gabi ninyong tanan diha. Kamo nga naminaw ron nato diha sa dapit sa Bayawan. Sa tanang nagpalanog diha sa merkado publiko, sa tanan nga mga driver, bus driver, jeepney driver o tricycle driver, maayong gabi ninyong tanan. Sa makausap pa kini nga programa atong nga gituyo aron nga kita nga mga naminaw nining DYRL 90.5 Like Radio, mahimo nato nga matagaan og panahon ang pulong sa Dios aron nga kita makapadayon sa paglakaw nga maabtikon diha sa espirituhanong bahin. Diin ato gayud nga mauna ang Dios atong kinabuhi. So, unsa pay gihulat ninyo kung naamoy mga i-text o i-greet, din niya lang sa ato ang hotline number 0975-870-2851. O giningtak na sa kagabion akong ihatag ang panahon alang ni Pastor Maldwin sa pambit sa pulong sa Ginoo kay niya naman ni siya, usa ni siya ka pastor sa Tagbilaran City usab sa God Loves Christian Fellowship. So ako ang ihatag niya ang panahon aron sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Sir? Okay. Ani kita karon sa paghisgot sa pulong sa Dios. So kung aduna ka may mga Biblia diha o kadtong mga wapoy Biblia, manalinghog kita. Ani ang mabasa dinhi sa Exodus Kapitulo 23 versikulo 25. Ang pulong sa Dios nagaingon dinhi, og kamo mga nag-alagad sa kang Ginoo sa Ginoo nga inyong Dios og siya magapanalangin kaninyo og tinapay og tubig og iyang pagakuhaon ang tanang sakit gikan sa inyong taliwala. Og unya kini nga mga pulong mga kaigsunan dako kani siya og epekto sa ato ang kinabuhi kung ato kini siyang ikinabuhi. Nagaingon din nga kung kita manag-alagad sa Ginoo nga ato ang Dios, siya magapanalangin kanato og tinapay or pagkaon og tubig nga atong mainom og iyang pagakuhaon ang mga sakit sa atong taliwala. So aduna ba'y kawaladon sa inyong panimalay karon? Aduna ba'y kakulang sa supply sa inyong gipanginahanglan? Or aduna ba'y sakit og balatian nga nagasamok sa imong kinabuhi o sa imong pamilya karon? Hinuktuki kini nga maong mga pulong. Nagaingon ang Dios dinhi nga, ug kamo manag-alagad kanako nga inyong Ginoo og Dios, ug ako magapanalangin kaninyong pagkaon ug tubig, ug ako magakuha sa sakit taliwala kaninyo. Amen. So usa di ka sikreto sa
panalangin nga gikan sa Dios mga kahigalaan o mga suking tigpaminaw, maulang yun ang pag-alagad sa Dios o ang pagsilbi kaniya ingon nga diha sa atong kasing-kasing, ingon nga siya mao ang atong Dios o siya mao nagbuhat kanato. Gibuhat kita sa Dios aron kita manag-alagad kaniya. Mao kini ang tumong sa Dios nga gibuhat niya ang katawhan aron nga mosimba kaniya, aron nga mag-alagad kaniya ug aron nga magkapaambit siya sa iyang gugma dinhi kanato. Tinood ka na, Pastor. Kay sa tinood lang, ang Dios, kung natong tanawon, doon na siya gikinahanglan. Ningon ang pulong niya diha sa Juan 4:24, nga niyon siya, ang Dios Espiritu, o katong magasimba kaniya, kinahanglan magsimba sa Espiritu o kamatuoran. O niyon po siya nga nangita siya sa mga matuod nga magsisimba. Kita nimo ang Dios na ay gipangita. Unsa ka ang iyang gipangita? Matod sa iyang pulong, ang iyang gipangita usa ka mga magsisimba, katawhan nga musimba kaniya diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Now, kung maingon ka nga nangita ka sa Dios pan tingali hangtod ron, Pastor, wa pangyapon ko kakaplag sa Ginoo, sige kong pangita. Oy, ang Dios nangita biapon nimo. Nangita siya og magsisimba nga tinuod. Dili tong magsisimbang sayop, kundi dili katong tinuod nga magsimba. Anak kanindot anang gisulti diha sa imong teksto nga gihatag, Pastor, kay niingon diha ang mao nga pulong gikan sa Biblia, hingon nga kung moalagad mo kanako or kung musimba mo kanako, panalanginan ko kamo og tubig og pagkaon. Ug unya pagakuhaon ang tanang sakit nga ana at taliwala kanato. Now, kanang mga butang, tubig, pagkaon, basic man na aron nga kita mabuhi, di ba? Unya samtang kinabuhi ta dinhi sa tinunglo nga yuta, naagyoy mga sakit ug naadyoy mga balatian. Di gyud nato na ikalimod. Apan ang saad ayo sa Ginoo dinhi sa Exodus, singon siya, panalanginan ko kamo og tinapay, pagkaon, tubig. Kwaon ako ang sakit sa inyohang mga kalawasan. Yan eh. Ang Dios dai dunay saad. Manay nga kun natong tan-awon, hilabihan ka importante. Unsay requirement sa Ginoo aron ka mabless, aron ka mapanalanginan ni aniyang mga saad. Unsa toy unang gisulti sa Dios, Pastor? Kinahanglan nga manag-alagad kita kaniya sa kinasing-kasing gayon. Oh. Og unya kung makita sa Dios nga tinuranay ang atong pagpangalagad og pagsimba kaniya, nagaingon na yang pulong nga panalanginan kita niya. Amen. So kung ang Dios ang mo panalangin, walay bisan kinsa nga makababag niya na. Of course, wag gyud makababag. Bisan gani ang pinakakusgan siguro ang kaaway nato nga naas kangit-ngit, wag gyud nay gahom nga mubabag kun ang Dios nay mo panalangin nato. Apan mo lagi na nga dunay gi-require ang Dios. Ingon siya, simbaha ra ko ninyo. Sige wag pangayog panalangin pero wa po mo simba-simba. O diha ra bag nam kalisod na tong kinabuhi dayon tag sige bagolbol basol-basol dayon tas Ginoo. Asa naman ka Ginoo oy? Ngano man kang wa man ka nagpakita? Hoy, i-check ang imong kinabuhi igsuon basin bayog. Wa na po kay simba-simba. Diba, Pastor? So, tinuod gayud ka na siya, Pastor. So, ingunani di ay, kung sa atong kinabuhi, adunay mga buta nga wala na to ihing uyuni, kanunay ba kitang nag-apas sa panalangin, nagagukod sa panalangin, naputos ta sa utang, ug unya nagkalisod ta, ang sakit ug balatian mao'y naghari sa atong panimalay. Tingali baya og nakalimot na kita sa atong pag-alagad sa ato ang buhi nga Dios? Tingali baya og ang ato rang kaugalingon mao'y ato ang gipalabi. Ug unya nakalimot na ta nga adunay day Dios nga nagpangita sa atong tinud-anay nga pag-alagad. Inana, so atong kinabuhi usahay nakafocus na lang ta kanunay sa atoa. Nahimo tang ginatawag nga kaning makina ug galingonon na kaayo nga pagkatawo. Niami nining kagabion dili aron hukman ka apan aron nga tingali mahigmata ka nga ang atong samutaning panahon sa Kapaskuhan, Pastor. Ang tuyo gyud sa Pasko nganong naay ginatawag nga Pasko tungod kay kun atong lingion sa mga panid sa kasaysayan dunay usa ka adlaw nga diin ang Dios
ang Dios ingon siya magpakatawo ko. Nagpakatawo ang usa ka manluluwas. Ang iyang ngalan ingon si propeta Isaias, pagkatawgon siya prinsipe sa pakigdait. Emmanuel. Napasabot nga ang Dios uban kanato. Og kining panahon sa Pasko, usa kini ka panahon nga diin makabalik ta og tan-aw nga hala. Duna day usa ka manluluwas nga nagpakatawo nako ug naa siya saad pastor diha sa Juan 10 kapitulo 10. Ingon ang pulong sa Ginoo diha nga ang kawatan ni anhi aron sa unas tanan ang iyahang tuyo kawatan gud siya unsa iyahang misyon una. Siyempre pagpangawat. Unya ikaduha pagpatay. Ug ang ikatulo paglaglag. Apaningon si Ginoong Hesukristo, ako mianhi aron ikaw makabaton og kinabuhi og nga makabaton ka sa kinabuhi nga madagayaon. Sa ato pa, duna day saad ang Ginoo. Apan ang iyang requirement balik tas Exodus, iyan siya, alagari ko, simbaha ko, kinasing-kasing. Dili kay pareha mog mga pansyon, nindot kay mog naong sa gawas, pero diha sa sulod ninyo, usaday ka mga bukog ug mga unod nga nagakadunot. Kaiw baka na eh. Pwede ka nga kung tan-awon ta sa ato ang panglabas nga nawong pastor, perti natong gapo ha. Sinaw kay ta og hinapay. Nindot kay tagporma no. Apan sa ato dayong kasing-kasing, ang Dios dili day siya makaako og simhot sa ato ang espirituhanong kinabuhi kay napuno ta sa tanang kalawayan. Yung panahon sa Pasko, inon ka nako, lingia, hinuklugi, hinuktuki, sama sa gingon ni Pastor Maldwin ganiha, nga, basin baya, og naaning tanang mga problema sa imong kinabuhi, bisag nagpasko na, baling daghan na gyapon, lubong gihapon kay ka sa tanang problema, murakagi, kanabang gidatugan sa kalibutan, pero, basin baya, tungod ka na kay nahikalimtan nimo nga duna day kinahanglan nimong unahon, kinahanglan ibutang nimo nga first priority ug kana nga prioridad mao kana ang pagsimba nimo sa Ginoo. Tinuod gayud kana siya pastor nga kinahanglan gyud nga kitang tanan mabata man og matigulang unsa may imong kahimtang sa kinabuhi. No, adunahan ka man or igo-igo lang, kinahanglan gayud nga moalagad kita sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan gayud nga mo makaton kita sa pagsimba kaniya. Oh, sa pagkatinuod daghang mga tao karon ang kanunay nagasimba. Apan ang pangutana kung tinuod ba ang ilang pagsimba? O insakto ba ang ilang pagsimba atubangan sa Dios? So adunay pagsimba nga gipangita sa Dios nga gikaysgutan na nimo ganiha pastor, di ba? Nga nagaingon diha sa Juan nga ang Dios nagapangita sa matuod nga magsisimba, nga mawang magsimba diha sa espiritu og sa kamatuoran. So sa diha nga magsimba ta sa atong Dios, kinahanglan nga atong ipasika diha sa iyang pulong. Kay daghan karon ang nagsimba nga pinasikad lamang sa gikabilin-bilin nga tradisyon. Ugo niya wala na natunong sa kabubuton sa Dios. So kinahanglan nga kung mosimba kita, kinahanglan nga wa tay laing tumong og tuyo nga mapahimutan ang ato lamang Ginoo, ang atong magbubuhat, ang atong manluluwas. Nga sa atong pagsimba, siya lamang gyud ang mahimaya niini. Duray nang utana diri nato, ingon siya, pastor, si Kristo na tao bag Pasko. Now, wala ta niingon nga Disyembre 25 ha. Ewan na sa Biblia. Ang atong gihisgutan din he nga duna gyoy Kristo nga natawo, wa ta kabalog unsang pitsa ha. Sa ato ra nang klarohon. So, muna nga sa ato karon, sa atong kinabuhi, mao ni ang ato ang i-focus, no? Kinahanglan nga ang requirement sa Ginoo aron ang atong kinabuhi sa kalibutan, mahimong usa ka kinabuhi nga iyang gikahimutan. Kinahanglan nga atong susihon o sa Tagalog pa balik tanaw na to kung kumusta ba ang atong nanglabay nga mga estilo
sa pagkinabuhi. Kumusta man ang ato ang inistoryahan? Kumusta man ang atong mga gihuna-huna? Kumusta kaha ang atong mga buhat? Ug labaw sa tanan, kumusta kaha ang atong gituohan? Natunong ba ka ni sa kabubuton sa Ginoo? O ato ra bang kaugalingon nga kabubuton ang ato ang kanunay ginasunod sa matag adlaw nga nagalakat ka niining ibabaw sa nawong sayuta? Ingnon kanako ka good news nining takna sa kagabion, ang Dios ningon gani siya, kung imong tan-awon dunay saad ang Dios diha, Pastor Maldwin, sa Malakias, ning siya, sulay ako ninyo. Di ba kay ablihan ako ang tambuanan sa langit og bubuan ko kamo sa panalangin nga wala na unyay dapit nga kabutangan pa niini. Murabag dito sa langit, Pastor, ang Ginoo murag kabubuo na kayo aning panalangin, gapanglugnot na. Sulay ragud ko. Liman kag hagiton kas Ginoo, sulay ko. Problema nato, matod bitaw sa usa ka famous nga tao, dunay quotation nga iyahang giingon. Iyon siya, wala ko nagatuo nga napakyas ang Kristyanidad. Apan ang Kristyanidad wala lang gyud nasulayan ug maayo sa mga kadaghanan. Kini bang Kristyanidad, I mean kanang tinuod nga pagkakristohanon, dili nang dungog-dungog lang, dili nang atong mga kanang atuarang na dunggan sa tong lulo, nadunggan pod sa lulo nato sa iyang lulo, unya kita pod kay nakadungog mo nga buhat-buhat na lang puta. Di na mao ang atong gisgutan kanang Kristyanidad nga nakabase sa pulong sa Ginoo. Kay kung imong ging sulayan si Kristo, mga kaigsuunan, di gyud ko mutuo nga kanang imong kinabuhi karon di na niya bag-uhon. Walay malisod nga butang sa Ginoo nimo, Dios siya sa imposible. Mao na nga ingnon kanako, bisag unsa pa nang sitwasyon na imong giagian sa imong kinabuhi, sulayi ang Kristo nga diin niining panahon na gani ang tibok kalibutan nagasaulog, or dili siguro tibok kalibutan, apan majority sa tibok nga kalibutan nagasaulog og Pasko. Apan wala na sabte kung unsa gayud ang kahulugan niini. Sulay di ba kay kanang giingon sa Ginoo nga I will bless you. Panalanginan kanako pagkaon og tinapay og tubig og kwaon ako ang imuhang ang sakit sa inyong kalawasan, tinuod gyud na, mabuhat gyud na sa Ginoo sa imong kinabuhi. Di ba, Pastor? Tinuod gyud na siya kayo. O guni aduna pag usa ka bersikulo diha sa Mateo 6:33, Pastor, nga sinati gyud kay natong tanan. Nga nagaingon diha nga kung unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, unsa ganitong saad, Pastor? Ingon siya, og ang tanang butang igadugang kanimo. So, sa tanang mga butang, nalakip ba diha ang pagkaon og tubig ug ang kaayuhan? Siguro og mayong tanan, wa gyud na kuana na nang usay nga nalakbangan. Wa gyud og tanan meaning tanan gyud. So, Pastor, kung ang akong kinabuhi napuno ko sa mga kalisdanan ug sa mga panginahanglanon ug aduna ko'y gibati nga sakit, unsa kahay sayop sa ako ang kinabuhi nganong naingon man kuno ini? Now, ug wingon taan na ug unsay sayop, nianang paagiha di ko mohukom ug unsay sayop. Kay siyempre di man po ko Dios. Apan kung ibasi na to sa pulong sa Ginoo, ang sulbad niya na nga sitwasyon sa imong kinabuhi, niingon ang Dios nga simbaha ko. Simbaha ko ninyo. Pangita ako. Unaha ko. Kay kining tanang butang, tanan nga gikinahanglan nimo kaayuhan, kwarta, tanan. Ingon ang Dios, idugang. Diba? Sakto ba, Pastor? Tinuod gyud kay na siya kayo, Pastor. So dili gyud malalis ang pulong sa Dios. Ug ang iyang pulong dili gyud matuis. Nag-ingon ang Biblia nga mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang iyang pulong magapabilin sa walay katapusan. Ug unya nag-ingon siya diha sa Jeremias 1:12 nga ang Dios nagatan-aw sa ibabaw, ug nag-ingon siya diha sa English version nga I am watching over my word to perform it.
So ang Dios nagabantay kanunay sa iyang mga pulong aron sa pagbuhat niini alang kanila nga nagatuman niini. Pasabot, di gyud mo balik kining pulong sa Dios nga kawang lamang adto kaniya. Matag pulong nga imong litukon kung imong gilitok pulong sa Ginoo, ang Ginoo dito sa langit nagtan-aw. He is watching over His word to perform it. Inaana siya, usa siya ka mitikuloso nga Dios nga diin naghulat siya. Kung doon na ba'y mga tao dinhi ibabaw sa yuta nga ganahan mulitok sa iyang pulong aron mabuhat niya kini. Ingon ang Dios nga panalanginan kanako. Pagkaon, tubig, kayuhan. Ingon ang Ginoo, simbaha ko. Simpula ragi kaya ning kuan sa Ginoo sa Pagkasayon ra gyud kayo. So kung aduna may dili mao nga anaa sa imong kinabuhi karon, naa may kawaladon, naa may kakulangon sa mga panginahanglan, naa may sakit og balatian, ang kulang lang gyud nimo sa imong kinabuhi mao lang gyud ang pagpangalagad sa Dios. Now, tinuod na pastor sa atong i-share may nang kitang duha kaning di ba sa naagian ni Papa nga usapod ka pastor kaniadto, di ba? I mean dili ang kaniadto hangtod karon, I mean kaniadto nga iyahang naagian sa di pa siya pastor, sa wa pa siya butang talang, wa pa siya gyud nakakaplag sa tinud-anay nga kamatuoran. Nakahinumdum ka nga tulo ka tuig og tunga siya nga naglubog sa banig nga wala nagyoy kining paglaom. Mao kana moy ato ang nadungog sa dihang nagtubo kita nga matud pa niya kung wala siya nakakaplag sa Dios, wala gyud siya nakabaton og kaayuhan. Ingon na ni mga ka good news, managsuon miron nga nag-anchor ni inihang maong programang Good News sa Dumaguete. Dili ni tungod kay nadungog lang ni namo, kundili nasinati ni mismo namo nga kung ang Dios di ay moy ato ang duulan panahon sa atong kalisdanan, makaingon gyud ta nga kanang saad bitaw sa Ginoo nga siya, tawag ako kay tubagon ko gayud ikaw ug ipakita ko nimo ang dagko ug kahibulungang butang wa pa nimo sayre. Sige na ko nang gibalik-balik aning programa kay tinuod gyud na siya mga ka-good news. Kami dinhi duha sa ako ang igsuon si Pastor Maldwin. Moingon gyud nga dili gyud na siya bakak kun ang Dios mo saad, kaayuhan, pagtagbo sa panginhanglan, iya gyud ang buhaton. Di ba pastor? Tinuod gyud na siya. Kay kung dili pa lang na siya tinuod, sigurado gyud ko karon pastor nga wa gyud ta dinhi karon nagtingog niining istasyonan. Wala gyud, asa siguro taron. Tungod kay niadtong mga panahon nga nagantos pa ang atong amahan sa sakit og balatian, ulitaw pa man siya niadtong panahon na. So, og nadayon og pirma ang tanang mga kahugpungan sa wate, amo na yamong mga joke-joke. Siaw na mo. Siguro di gyud mo kadungog nga dunay Pastor Mark ug Pastor Malvin nga magsangyaw, no, magpugas sa pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Anang moingon mi nga mutawag to sa Ginoo si Papa giluwa nag doktor. Pastor, basig makaingon sila nga wala ra nadalag doktor. Dire sa medical center apan giluwa na, ingon ang doktor halapakan ana na dito bisag unsa. Bukog og panit na lang god apan tungod sa milagro sa Ginoo sidang giampuan siya sa usa ka tawo nga nagtuo po Ginoo. Nakabarog siya og gikan niadto nga pagbarog niya human sa tulo ka tuig og tunga nga lubog niya sa banig. Adtong panahon na iyahang nasinati ang sinugdanan sa kaayuhan sa Dios ug hangtod karon pastor po siya nasa Bayawan. Ug di na to kalimtan, Thanksgiving Day nila dai dito ganiha no. Dito mi sa Bayawan bag-o lang gyud mi naabot. Og atong i-greet ang atong mga kaigsuonan og happy Thanksgiving Day diha sa Hinaki Fellowship of the Voice of Zion Church. Now, at kung nangabusog mong tanan ganiha, doon na pa tayo mga text dire pastor apan di na siguro nato kay ni mahatagan og pagtagad apan tagaan na to og pagtagad ning pipila. Ningon dinhi, greet nako kuya si EP Baldado or EP Baldado diha sa Daro gikan ni EP Trambulo. Mayong gabi pastor. Mayong gabi pod no, ningon pa dinhi good PM. Mug-greet ko sa ako anak si Janos Khalil Dayaw.
nga naghigda-higda na nga naminaw karon. Merry Christmas to all. Good PM mo greet ko sa ako anak si Janus Khalil nga naghigda-higda naminaw karon. Merry Christmas to all. Thank you. It's me Aurelia Galabay Daya. Oy Ma'am Aurelia, mayong gabi. Merry Christmas. Merry Christmas po ninyo diha. So, ganahan mo pahabol sa inyong mga mensahe. I-text ra sa 0975-870-2851. 0975-870-2851. Greet na ko si Uncle Nuno diha naminaw sa Piapi. Panstibok niyang panimalay. Og ako pong i-greet ng akong maestro diha sa Presbyterian Theological College, si Sir Dungay. Sir, maayong Pasko diha kanimo og sa imong mga kaubanan diha. Oh, maayong Pasko ninyo diha, sir. Okay, so di ko masipyat sa pag-imbitar ninyo mga kaigsuunan, mga kagud Dios, ug mga adlaw sa alas 7 ang takna sa buntag doon na tayo simba diha sa Batingal area, diha sa Abaya compound. So 7 to 9 na siya diha sa kabuntagon. Ganahan mo nga mo apil na mo kini ato ang pundok non-denominational siya, so basta kay ganahan kang musimba sa Ginoo ug makig-fellowship sa mga kaigsuonan nato diha sa Ginoo, pwede ka nga mo adto or mo apil sa ato ang fellowship. Pagka alas 9:30 na po tayo simba diha sa Grace Christian Fellowship diha sa Katapusan Street or Katapusan Subdivision sa Piapi, Dumaguete City. Alas 9:30 ngadto sa alas 11:30 ang takna sa kabuntagon. Og sa mga nagtrabaho sa adlaw o gabi lamang ang panahon nga mo fellowship, natay alas 6 ngadto sa alas 8 sa gabi. O niya sa mga taga-Bayawan na putay simba diha alas 9:30 ngadto sa alas 11:30 po diha sa Hinaki Voice of Zion Church. So naa diha si Pastor Ben Orot. I-contact lang ninyo ang iyang number 0926-488-9064. Og dagang salamat sa makausap pa ang atong oras, Pastor Maldwin. Nag-hurot na gyud. Nana lang tayo 3 ka minutong nabilin. O di na to duha na lang gid gani dai. No, so basig na pa kay ikapanimilit nga isulti, Pastor. So mao lang niya nga ako sa ato ang pagpanisikay-sikay nining kinabuhi kinahanglan gyud nga dili nato kalimtan ang pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan nga ato siyang ihimo ang priority sa ato ang kinabuhi. Ang tanang mga butang nga makita, tanang butang nga mahikap, lumalabay lang kanang tanan. So magunsa man unsa may pulos og mabatunan nimo ang tibuok kalibutan. O ang nagpasabot nga ang tanang tumang kadato mabatunan nimo apan wala ka nakabaton og relasyon diha sa imong buhi nga Dios. Sayang ang tanan. Inig kamatay nimo wala gyud kay mapakita dito sa nga pag-alaga dito sa imong Dios. So ang Dios dili mangita og imuhang kabtangan sa diha nga makigatubang ikaw niya dito. Pangitaon sa Dios ang imuhang pag-alaga niya samtang buhi pa ikaw dinhi sa kalibutan. O kana ang mga pulong nga dinilanog sa atong taliwala, mga ka-good news. Dunay panglas nga text din hiningon siya. Greet lang nako si Pastor Jeremy og si Mami Nelfa. This is Julian. Sa tanang naminaw diha sa Batingal, ilang kuya Rimjon Abaya diha sa Grace Christian Fellowship nila ni Ate Dailin Piñero o sa Bael family. Di ko malimot sa atong sponsor niining programa sa Grace Christian Fellowship sa tanang kamembrohan nila ni Kuya Edwin Borsilas, nila ni Kuya GB Kataylo og Nelfa Kataylo og sila ni Kuya Godfrey og Ate Elizabeth Bael. Maayo kayong gabi og maayong Pasko sa tanang naminaw karon. Moingon kami nga dinhi gayod sa atong programa walay lain nga gituboy ang ngalan lang sa Ginoo, o kung wala siya wa gyud tay mahimo. So Merry Christmas everyone and have a happy weekend. Og manghinaot mi nga nginiohang 2016 mahimong mabulokon, malampuson og mauswagod nga tuig alang kanatong tanan. God bless you. Salamat sa inyong pagpaminaw og hangtod sa sunod higayon sa mangtakna og istasyon kini si Pastor Mark og si Pastor Maldwin. Manghinaot mi nga kamo makaangkon og maayong katulogon. Maayong gabi.